May payag akong gitukod dito sa loyo sa bungtod. May atop kini nga kugon, haligi kawayang guod. Og ang gamay na kong kaingin, gitamnan kog mga saging, namuhi kog mga hayop, baboy, manok, kabaw ug kanding. Kung ang adlaw mo salop kagabhi, ondayon mo tikyop, ang mga manok mamatog og ang hayop sa mga tulog. Inigabot sa kakadlaon, ang manok mo tuktugaok, oras na sa kong pagbangon, magluto akog tinoghong. Og dayon ako nagmin